Ayay, checkpoint. Ding. Ding. Maing hapon, sir. Mau di. Checkpoint nyo. Maing hapon. Oh, daro yo. Daro ato gipangita yo. Yo. Daro si. Oy, klaro. Moto na shout out yo. Yo, kuan for today's video yo, ato ta kuan yo. Mag short ride ata no. Kauban ni Miss Maika. Miss Maika. Business Miss Maika. So ato ta kuan yo, Arga mag short ride meron no nya. Time check 2:14 PM. Okay? So magpakuha na sa karon yo, medyo dili makainit. Magpakuan sa ta, magpahangin sa ta dito sa kuan Arga. Way siguro yo kuan kanang mamalitag torta dito yo o katong empanada nila o lami kay lang empanada dito yo, katong favorite kuan gyud mo nga palitanan gyud no sa Argao torta. Adto ra gud mi pahangin nya quick vlog nya. Aside na yo, magpasalamaton ko ni kuan nga nibisita na gyud no. Nahuman na gyud iyang episodyo. Sa wakas nakita na gyud niya ang iyang gipangita nga si Wadapyo. Niadto sa balayo ya timing naami dito no. So niadto siya nahuman na gyud taon niyang episode. Okay. To niya. Namit ako niya ya. Aside na yo mga niadto nga ni hunting san ako dito sila si John Motolaag shout out og si kuan Sky Mix sila no, sila ay nag-adto sa balay mga kuan na sila yo motovlogger no nga may sa kay mga tao no mo support ana ba isig suporta sa usag-usayo mao man atong kuan goal isig suporta ay ba sa ngalan ng kuan so adta ra tayo wa ra ni lami ning vlog gayo i-update ra ta mo say kalihukan diri sa atong kuan dakbayan sa Karkar og labi na dito sa unahan pang bahin sa lungsod sa Sibunga og Argao. Oh nadaan ako. So dito may gikakuan nyo kaganiha syudad dito may dito gika gada syudad. So natanan ninyo dito may ka-intro. So dito may gika syudad. Bisihan no dito ganiha si kuan. Wala gito si Y Claro Motovlog. Dito ganiha no. Ato ang pag niaging adlaw nasagmuyo man siya kay wa man ko. Ato mami sa syudad sa niya karon ana gyud. Mga alas 10 siguro to siya niadto ganiha. Ni sayo. Ya mo say pagmata na mo yo. Miss Maika. Nindot kay ang helmet yun. Anay mga kuan. Kuwang na lang ana yo kuan spoiler. Kamote spoiler no. Nindot ka na yung helmet. Side lang, side ya, pick ka side. Mao na yun. Nindot na kayo. Mas nindot pa yung helmet kaysa sa kong helmet. Mutsoy na yo kay kuan kanang ato spoiler nga dual spoiler no. Nag-order nako para sa kuan ana ba nga mabagay. Isa na si kuan eh. Oh daro yo. Daro ato gipangita yo. Yo. Daro si. Oy klaro, moto na shout out yo. Lara, mana ya? Ni ato kaniya sa balay no. Ato may kuan Argo. Oh, ato may Argo, nami apiton re. Oh. Shout out yo, kita ra gyud. Wa ko ka vlog sa balay yo, kani. Na vlog na gyud ako no. Oh, kaduha ra gyud. Wa na gyud.
Lagi? Nah, mana yung episode yo? Uy! Nah, mana yung episode no? Shout out, May Claro, Motovlog no? Official. Oh, shout out. Suportahin na ninyo, mahayo kayong tao no? Ah? Ah, sige, ay sabi dere. Amping. Ah, sige. Dia tak si bunga yo. Dereta ni Agi yo. Ah. So nag-abot gyud mi kaduhang higayon, nagkita balik ni kuan. Way Claro Motovlog. Wagi Claro eh. Wagud kuan. Wada mahaba. Ibalik man mi yo nya pagbalik nimo kuan. Nami kuan man nakalimtan yung balik mi. Mo to nagkasabay na noon mi. So shout out no ya, shout out ano sa buni. Nagkabaha man gid diri. Kasayang ani eh. Aga leaking sigurong kuan ani. So shout out di kuan day. Pa shout out si Joshua Quezon or Quezon. Na taga dito. Si Bunga ra ilahayo, shout out yo. Salamat sa suporta no. So shout out sa uban yo. Kalimot ko kasi mga nga ano eh, kalimot ta man ko. Di kay ko tik shout out gid yo, pasensya kayo no. Usay makalimot ko. Nya lain man sa kay nang magdatag lista yo. Ya shout out ni kuan Pedro. Kisa ni dere, shout out to. So basta kay bawo na mo yo, kinsa mo. Salamat sa inyong suporta no. So let's go ato taguan nyo. May snacks ta kay last 3:11 na. Dapat oras sa maabot ito. Medyo gutom na. Gunit my loves. Gunit my loves. Top speed to niyo 103 106 107 Nitapik Christmas bike kayo hadlok. Nitapik na ako na kanang tapik kay ko na kanang ito mo ni ano na pildi na bago lagi na love bago no lagi ayay checkpoint ding may hapon sir mau di checkpoint nyo may hapon okay karkara oh malit ramig kuan torta abi na magdabo si Charon na magdaron day na dara sir oh dara sir ayo sir nagdami gikan mi sir oh dara sir oh binong oh din speaking of chicharon oh chicharon nga namin to guys got ka sir ha shout out oh dara sir oh dara oh dara oh tagsa mo dia wala oh shout out dia nakas vlog oh checkpoint sa Argo shout out kisa nga no sir temperature oh temperature shout out na sige thank you sige okay na daw sir oy thank you sige shout out you sir kebaw sir da nga na atay si Charo no mao day daghang ng hunong di ay kay checkpoint di ay iya nang hunong ay oo mao day abi na to ko ayo dakpo na sa tao over speeding tayo
Wala yo, depende ra na nimo yo ang imong ana bisan pag mapakusog kayo sa mga pahinay ang disgrasya naa gyapon ano. Siya maong maong amping gyud tag maayo no. Sa makusog sa mahinay amping lang gyud. So shout out inyo sir. Pangdakpa ng sir. Nang honong sir, padakpa sir. Lisensya. Lisensya ra may kuan nila pangayo yo. Basta ingon na mga kuan ra sa no. Mga police ra. Ya, mga white helmet, mao man sana yo. White helmet. Para ko sa karkar ko maura man na ilaha. Ya kang kuyo gyud kana gyud mga LTO HPG kay tanan gyud na no. Kay kayong yung lagi. So shout out inyo yo. Sikat ka ng chicharon karkar. Okay, kuha ng bridge rio. Repair nindot na kayo ni. Mura kuha na ni 4 lane. Lapad na kayo ni rio. Murag straight na diha. So diya na taglong sodyo. Yay ka daplin choy. So nasa unahan nyo ato ta dito arit lang tagliko dari dapita para doora. Asa man to? Dito unahan. Kane dari nga kuan. Iskinita arit diri yo. Watsons ato na tatuyok na lang ta. Ay lang ta may snack sod la boy. Asa dapit? Na kani nga building? O kani dira nababaw? Acacia? Pasingan? So dira yo. Dara na aritam snacks dring dapitak layo kay snackan you know no okay. Yo, so manatag snacks yo. So diyan na ta si bunga yo. So kanala sa kuan yo kanila sa atong kuan kanang video rong adlaw update taw sa mga kuan. So ganiha na kuan checkpoint sa Argao. So shout out niyo sir. Okay kabog. Nya arang-arang dire kay kuan kay ayo-ayo na yung kuan dire karsada. Yo. Shout out yo. So kanala sa iyo, if you like this video, don't forget to like and subscribe. So kita kits next time mga yo og amping takanunay og maayong adlaw kanatong tanan. Adios.